Lagot din kayo to sila si Takloy ug si Duyax bay. Kay ug ako ang motor gubuon nila. Karon wala sila maguba nga motor kay wala naman ko nagmotor kay di man ako to ipaayo. Magkaon-kaon na lang ko ron, maglaway ra to sila. Kalama. Duyax, asa kayo to padulong di kuwan? Si Bunjing ba? Nagdala-dala ba itong makaon? Murag kagamaw kong uwi si ron ba? Ang sa'yo, Wishi. Wishi. Na dahay? Hala, nagkaon siya makaon bay. Hala, pag mulakaw na siya, ato ang sundan. Kay atong kaon, ang niyang Wishi. Ito na. Murag na ato ko na mauhan ba? Murag mahot yung Takloy ba? Sunod-sunurin tingali ko anin nila. Toby? Nagduda jud naagod sila nagsunod sa kuha. Pero sige lang, wala naman sila maguba sa kuha. Pero makabalos kuha ni karon. Bantay lang mo sa kuha karon. Kanduyak, sundan na to. Sige, Wishi. Oh shit. Buna ko ang tingog na ko karon maglaway dyan na sila. Kamay agad Duyak, lamya sa gikaon ni Bunding mo, naglaway gud ko. Huwaging laway, nag-ulan. Naagi di ay sila karon. Mutlipot ko rin sila sa saging kay akong butangan og sili ng isa ron, mahalangan sila. Ay, lakaw si Bunding Duyak. Kasi nakamantay siya sa tunga. Ganin nyo. Iwa sila kakita na ko karon mo. Makabalus ko ninyo karon. Kay palaway kayo mo. Silian ako ni makaon ako isa. Sili dayon. Halangan din sila karon. Para halang kayo. Ron, matagam jud mo. Kay mga palaway kayo mo. Makabalus na ko ninyo. Lugo na kong tinuod para ma-mix ang kahalang. Akong ibutang diriya para kaunon nila. Asa kaya ito si Bunding Duyax ba? Hala! Ang magkaon ni Bunding, ibili niya! Ano na to? Tara! Wishi! Oh shit! Kay ulit mambe! Oh, no.